Mga kaigsunan ug mamahal mong tigpaminaw niining tungod karon anya kini inyong mabati ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi diri sa maong gisibyahan. O among gipanginaot nga ang tanan nga mga membro sa PBCM diri dinhi niining dapita nakapagpaluna kamo para mapatalingugan ninyo mga kamaturan nga makapaghatod kadato sa kaluwasan nga gitulo ni Master Karamo padensab nga among gitulo kaninyo. Kung may mga basahon man nga referensya nga gigamit, dili kini gigamit para sa pagsupak sa Biblia. Og dili nato kalimtan ang atong obligasyon usab para sa makiigsunan sa paglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. Ug nini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusap niyo igsoon, Brother Debs Risaban, ngumusta kaninyong tanan mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kauban pa rin nato karon sa studio atong kaubang mga ministro o ebanghelista, ug usab ang mga chapter presidents, ang mga palace guards, ug ang PBCA members and missionaries. Ug niya pa ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab mga igalaw mga kaigsunan, kinusab karon ang inyong alagad evangelista Brother Arman ng Kasaw. Kauban ni gihapon nini karong tulumanon sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O niya pa usab ang kauban pang ministro o evangelista. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamaturan. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 36 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Mabati ang programa adunay matag adlaw Domingo o aduna usab matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalingog. Og dinhi karon oras sa inyong pagpaminaw, kamo na niya na ang umong mga gipanimbaya o kumusta kaninyong tanan. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi ning atong sibihan karon dinhi sa Tagum City. Nagapatalingog kamo mga kaigsunan dinhi sa sibihan sa DXDN FM 92.5 o simulcast with DXD in EM 936 mga kaigsunan ang atong programa sa inyong pagpatalingog matag adlaw nga Domingo mga kaigsunan dinhi sa maong sibihan alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kauduhon. Atong gikumusta ang mga kaigsunan nga unang-una naghatag kinabuhi nining atong programa ang pamilya ni Brother Alex Bungabong. Kumusta kaninyo? Ato sa mga gitimbaya ang chapter president dinhi nga nagdumala mao si Brother Jimar Diligas ug sa pamilya. Diusab si Brother Alex Bungabong mao ang vice chapter president. Gikumusta usab nato ang sekretary dinhi maong branch dinhi sa Tagum City, Sister Vergie Oyanggurin. Ato sa gikumusta ang pamilya nga nagatag suporta, pamilya Panya. Kumusta ka ninyo? Usab ang pamilya sa mga Katinggan family. Kumusta usab ka ninyo? Sa pamilya usab sa mga Placido. Kumusta usab ka ninyo? Pamilya sa mga Rigunas o sa tanan nga mga kaigsunan nga naghatag og suporta nining atong programa. Kumusta ka ninyo tanan? O sa tanan usab nga naga paminaw karon dining atong programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi kamo na niya na ang among mga gipanimbaya. O ato po sa ding idugang bradon ato pong gigrip si Attorney Ramil J. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. O usab sa atong mga kahigalaan o mga kaigsunan sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie. Mao kini 0917-811-8882. Okay, Brad. Okay, so kumusta kaninyo sa nagapatalingog din sa atong programa karon din sa sibihan sa DXEV FM simulcast with DXDN EM din sa Tagum City mga igalag na kaigsunan. Ato sa nga pangamustahon o pahibalo bro para sa atong mga pagtambong sa mga kaigsunan, no? Alang sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig
mao kini ang March 10, ang August 19 ug ang December 29 mo sa giawag ang tanan nga mga membro sa pagtambong nining mga higayuna. O karon Reverend, balik ko kanimo para sa paghisgo sa tema. Alang sa tanang mga kigsunan o mga nagasunod nining maong radio station, no, atong gisibahan karon, ang atong paghisgutan karon ang may tuod sa ang tulo ka dagkong panahon sa pagpangalagad o sa matag panahon adunay iyang mga alagad. Para mahibaw-an nga kining atong pagtulunan, Brad Arman, Brad Ronnie, Brad Deber, nakita sa pagpangalagad ya nasa Espiritu Santo nga mga pagpamatuon. O ang kasagaran sa mga nagawali karon diha gyud sa atong Ginoo Kristo. O kung doon na may pagpamatod sa amahan nga mao si Jehova, labi na sa mga saksi ni Jehova. Pero kining atong pagpamatod karon nga tulo ka dakong panahon sa pagpangalagad ug sa matag panahon adunay iyang mga alagad, kini ang wala mahibalo. Busa kita ang mo-reveal kanila nga sama nga ang balay, ang nasayod sa balay mao lamang ang tag-iya sa balay, dili kadtong nanumbalay sa maong balay, dili pod ang silingan sa maong tag-iya sa balay. Labi ang nasayod ang tag-iya sa balay kay yamang balay. Busa nini karon para pagpamatod nga duna biday unang hugna nga pagpangalagad sa dako nga panahon, atong hisgutan nga ang Biblia ang unang basahon mao ang Henesis ug ang katapusang basahon pinadayag. Por iso kung atong susiyon, Brad Deber, unsa ba ang but ipasabot sa pulo nga Henesis sa unang basahon sa Biblia? Niya atong pagabasahon rin, mo gamit kita og referensya kining Merriam-Webster Dictionary o Merriam-Webster Dictionary kung unsa nakapahayag bahin nining pulong Genesis or Henesis sa Cebuano. Matud pa dinhi sa maong referensya nato nagaingon. Atong mabasa dinhi Genesis or Henesis, noun. Dayon dinhi sa ubos rep atong mabasa nagaingon the origin or coming into being of something. Nga kung sa Cebuano ang gigikanan o pagkahimo sa usa ka butang. So pag maghisgot niya tag Genesis o Henesis, the origin o ang gigikanan. So tungod kay naa kita sa unang hugna o sa basahon pa Henesis ang gitawag og the origin o ang gigikanan, ang atong susiyon karon kung origin ang unang tao sa kalibutan mao si Adam og si Eva o ngadto sa iyang mga anak. Sa Biblia, sa pag-ila sa Dios, kano saan nagsugod ang pag-ila sa ngalan nga Jehova? Sa ubang pagtawag nini gitawag kini og Yahweh, Brad Arman, sumala sa Biblia. Niya priba Reverend, mabasa nato din sa gitawag ang Biblia na may tatak silit ni Adventist Church. Sa Genesis sa iyang kapitulo 4 o sa iyang versikulo 25 hangtod sa versikulo 26 sa 25 giingon, o giila pag-usab ni Adam ang iyang asawa o kini nanganak og usa ka anak nga lalaki o gitawag niya ang iyang ngalan si Seth. Kay ang Dios mingon siya, nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. 26. O kang Seth usab na tao ang usa ka anak nga lalaki o gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tao na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Kung mao, kung hisgutan ang origin, labi na sa basahon sa Henesis, unang basahon ug unang pagpangalagad, nakita nato nga sa gibasa ni Brad Arman ra kasaw nga sa diyang natao na ang gitawag nga naa na si Seth o kang Seth usab na tao ang usa ka anak nga lalaki o gitawag niya ang iyang ngalan si Enos, mo ni ang kaliwat ni Adam ug ni Eva. Unya ang mga tao na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova o kon Yahweh, dili sa unang hugna nga panahon nagtawag sila sa Espiritu Santo.
Tinuod. Nagtawag sila sa atong Ginoo Kristo kundi nagsugod sila sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Ngano? Sanglit kay mao kini ang unang dakong panahon nga pagpangalagad. Nakaron, tungod kay mao man ang unang panahon sa pagpangalagad, kinsa ang ilang giwali niining panahona? Ang ato bang Ginoong Hesukristo o ang Espiritu Santo ba sumala sa Biblia, bradrone? Dili rin ang Espiritu Santo ni ang atong Ginoong Hesukristo ang ilang giwali ni ining unang hugna sa kapanahonan nga dunay mga tawo nga nangalagad og Dios. Ang prima basahon ako rin kining usa ka translation sa Biblia gitawag Young's Literal Translation, Complete Old and New Testament by Robert Young. Ano ko mabasa sa Genesis chapter 4 verse 25 and 26 sa gibasa kaganina sa kaubang ministro. Brad Arman, balikan ko lang sa pagbasa giingon. And Adam again knoweth his wife, and she beareth a son, and calleth his name Seth. For God hath appointed for me another seed instead of Abel, for Cain had slain him. Sa atong pinulungan kini kubaron sa nato, o di pa basahan ng 26, og nakaila pag-usab si Adam sa iyang asawa, og nanganak siya og usa ka anak nga lalaki, og hinganlan ang iyang ngalan si Seth. Kaya ang Dios nagpili kanako og lain nga kaliwat ilis kang Abel, kay si Cain ang nagpatay kaniya. Sa verse 26 din sa pagbadayon sa pagbasa rin giingon, and to Seth, to him also a son hath been born, and he called his name Enos. Then a beginning was made of preaching in the name of Jehovah. Sa atong pinulungan, og kang Seth kaniya usab na taong usa ka anak nga lalaki, og iyang gitawag ang iyang ngalan nga Enos. Unya ang usa ka sinugdan gihimo sa pagwali sa ngalan ni Jehovah. Busa matinaw rin sa atong gisusi na sinugdan, ang gibasa sa King James Version kaganina sa SD Bible nga matod pa sa pagpahayag sa Biblia nga gibasa ni Brad Arman nga nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehovah ang mga tao ni atong unang panahon, kana diyang pagsugod sa pagtawag mao din na ang pagsugod pud sa pagpreach or sa pagwali nga ang ilang giwali walay lain mao ang Ginoo nga si Jehovah. Dili ang atong Ginoong Hesukristo, bradron. Og dili usab ang Espiritu Santo, Reverend. Tungod kay niini hugnaa ang panahon pa kini sa unang pagpangalagad sa panahon sa atong Ginoong Jehova. Nakaron, niini usab nga paagiha, dinhi usab ang pagsugod og pagsimba nila og pag-ila ni Jehova kon Yahweh. Dili ang gisimba maong atong Ginoong Kristo, dili usab ang gisimba maong Espiritu Santo. Ayon ang priba nini Bradever nga kining hugnaa, kining tungura, dili ang pagsimba sa Espiritu Santo ni ang pagsimba sa atong Ginoong Kristo. Ni atong pagaproibahan kana Rebs sa kini nga Biblia, maayong balita Biblia nga may imprimator Ricardo J. Cardinal Vidal dinhi gihapon sa gibasa ni Brother na Genesis 4:25 ngadto 26, pero sa kini nga Biblia nato pagabasa nagaingon. Unya nakighilawas na usab si Adan sa iyang asawa og si Eva nanganak og batang lalaki. Si Eva miingon, gihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata. 26. Si Seth may anak nga lalaki ug ginganlan niya Enos. Nagsugod ni atong panahona ang mga tao pagsampit ug pagsimba sa ngalan ni Yahweh. Nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw niining nagsunod niining maong radio station nga atong gisibiyahan og sa pagpakita nga ang una nga gipakita sa Biblia nga pagsimba dili gyud ang pagsimba ni Hesukristo ni ang pagsimba sa Espiritu Santo kundi pagsimba ni Jehova o Yahweh o kon pag-ila sa ngalan ni Jehova o pagwali sa ngalan ni Jehova o kon Yahweh. Mo kanang atong nakita sumala sa Biblia. Pero pag isgutan nato ang unang hugna sa panahon, ang mga katawan sa Dios
nga mo'y nag-ila kang Yahweh o kon Hiuba ang iyang katawhan Israel. Og niining panahon na kinanglan nga obligado ang tao nga magpasakop sa Israel. Tungod kay ang Israel sila ang gihatagan og kadungganan og mga kasuguan, ang pagkainanak nila sa Dios og ang mga pagsimba niya na. Unsay pwede ba, Brad Arman, sumala sa atong gihatag nga pagpahigayon, pagpauna sa pagsulti? Ang priba na Reverend, mabasa niya po nato din sa ang Biblia na may tatak Seventh-day Adventist Church. Dini sa basahon sa Roma, sa iyang kapitulo 9 o sa iyang versikulo 4, gingon sa nakasulat, sila mga Israelinhon, og nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba ug ang mga saad. Matinaw nga sila nga mga Israelinhon na ilaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, og ang pagsimba, og ang mga saad. Sila lamang ang mga mahimong may katungod sa pagsimba, og naa kanila ang pagkainanak, og naa ang kadungganan, mga pakigsad, og ang mga saad, pagsimba sa Dios. Ang Israel. Busa kung gusto tang moalagad, magpasakop kita sa Israel. Mga mahal namong tigpaminaw ni ini nga radio station nga inyong gipatalinghugan karon. Kining Israel kay giingon man nato nga katawhan sa Dios badron. Kini ba giangkon gyud ni Yahweh o kon Hiuba nga siya gyud ang nagtukod ug nagpahigayon niining iyang katawhan nga gitukod nga Israel? Siya ba gyud o mabasa ba gyud sa Biblia? Mabasa gyud sa Biblia, Reverend, nga si Hiuba mao gyud ang nagtukod niining katawhan nga Israel. Og ang priba basahon ako dinis Biblia nga may tatak SDA Bible sa ikadawang Samuel kapitulo 7 versikulo 10 kama 24 ang pagbasa giingon sa pagpahayag. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalhin, ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Nadili pa nako basahon Reb ang bersikulo 24 atong nasusi dinhi word for word nga kining Israel mao dinhi ang katawhan ni Hiuba nga diin gipilian niya og dapit nga dili na mabalhin. Buti pasabot pagka naday katawhan nga gibutang na sa usa ka dapit, wala nay pagkabalhin kana. Nagsugod pa sa unang panahon dinha sa katawhan nga Israel. Og ang prueba nga kining Israel nga gipiliag dapit nga katawhan sa Dios, gipiliag dapit nga dili na sila pagabalhinon nga si Hiuba gid ang nagtukod niini. Mabasa nato dinhi sa bersikulo 24 sa kapitulo 7 sa ikadawang Samuel. Matud pa dinhi, og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan, og ikaw Hiuba mahimong ilang Dios. Busa kung paghisgutan ang unang hugna sa panahon, ang Dios mao si Hiuba diha sa katawhan niya nga Israel. Mo nang atong nabasa. Opisyal ba gyud nga pangalan ang ngalan sa katawan sa Dios nga Israel? Sumala sa nakasulat sa Biblia, Brother. Oo, Reb, niya atong pagabasahon dinhi sa balang kasulatan. Kining may tatak ang Biblia Seventh-day Adventist Church dinhi sa unang hari 18:31 nagaingon. Si Elias mikuha og napulo og duha ka bato. Sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob, nga kanila midangat ang pulong ni Hiuba nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. So matinaw nga ang opisyal nga pangalan sa unang hugna nga panahon sa pagpangalagad din adunay mga alagad o katawan ng Dios, mao ang Israel ang tawag sa katawhan sa Dios sa nabasa nato sa Biblia. Siyempre, kung muwali sila ang Israel, dili gyud ang atong Ginoong Kristo, dili pod ang Espiritu Santo. Kay una manghugna nga gipakita sa Biblia. Unsay prueba niini nga dili gyud Espiritu Santo, dili gyud Kristo kung magwali na ang Israel, ang usa sa Israel doon
sama ni Moises Tinuod. nga leader diya sa Israel. Unsay puriba Brad Ron? Okay, ang primer basahon ako dinhi sa sulat ni Moises diri sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 ug 4 gingon. Kay igamantala ko ang ngalan ni, ang gigamit nga pronoun singular, ni Hiuba. Wala apila ang anak nga mao si Kristo. Wapod apila ang Espiritu Santo kay unang hugna ang mga pagpangalagad. Suluminti gyud si Hiuba. Igamantala ko ang ngalan ni Hiuba, pakadako ninyo ang atong Dios. Ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan siya matarong og matulid. Busa ang priba rin, unang hugna sa pagpangalagad, sa pagmantala, maganina gibasa sa Young's Literal Translation ang 4:26 sa Genesis, in the beginning was made of preaching in the name of Jehovah, nga sa sinugdan gihimo sa pagwalis ngalan ni Jehovah, gipuribahan gyud pod ni Moises pod sa iyang sulat sa Deuteronomio nga walay lain nga ilang gimantala, kalakip ang titulo nga bato, maura gyud ang ngalan ni Jehovah. Oh, di natin aw na karon na ang Jehovah mao gyud kini mga kaigsunan o mga mahal nga tigpaminaw ang giduso sa mga propeta o nagdeklarar nga wala gid sila laing nadunggan. Busa kay wa sila laing nadunggan si Yahweh o si Jehovah lang mo kana ang ilang gialagaran. Ay nang puriba Brad Arman sumala sa Biblia. Niya mabasa na to Reverend nga wala kay lain sa pangalan na gyud ni Jehovah. Sa itawag ang Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa ikaduhang Samuel Kapitulo 7 ug siya bersikulo 22 gingon. Busa ikaw dako o Jehovah nga Dios kay walay lain sama kanimo. Ni adunay laing Dios gawas kanimo sumala sa tanan nga among nadungog sa among mga igdulungog. Oh, nakita nato nga pagkakatawhan ka sa Dios, wa gilain nimong sangpiton. Wa gilain nimong pasidunggan. Wa gilain nimong alagaron. Matod pa ni Propeta Samuel, busa ikaw dako o Jehovah nga Dios. Kay walay laing sama kanimo ni adunay laing Dios gawas kanimo. Sumala sa tanan nga among nadungog sa among mga igdulungog. Manipriba nga wala mahiapil, dili apil ang atong Ginoong Jesucristo sa unang hugna nga panahon o ilabi na diha sa Espiritu Santo. Nakaron kay giwali man ang atong Ginoong Jehovah nining unang hugna sa panahon nga kini si Jehovah maura kini si Yahweh. Sa unsang paagi ngano nga giwali si Jehovah unsay tumong niya na Brad Ronnie sumala sa Biblia. Aron didto ang mga tao maghiusa kaniya. Ang priba rin basahon ako dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 13 bersikulo 4 gingon. Magalakaw kamo sunod kang Jehovah nga inyong Dios og kaniya mga hadlok kamo og magabantay sa iyang mga sugo og magasugot sa iyang tingog og kamo magaalagad kaniya og managhiusa ngadto kaniya. Busa ang kahiusahan Brad Ron dili sa Kang Kristo, dili pod sa Espiritu Santo, kundi diha ang kahiusahan sa mga tao kang Jehovah muna nga gimantala ang iyang ngalan para didto maghiusa ang mga tao kang Jehovah. busa ang nagdala sa pag-preaching o pagwali mao ang katawhang Israel. Tinuod. Pero tungod kay ang katawhang Israel man ang katawhan sa Dios niining unang hugna nga panon sa atong pagsusi sa nakasulat sa Biblia din atong gipahibalo sa mga katawhan karon nga nagpatalinghong. Ang Dios nagpili ba nila Brother tungod kay daghan sila nga pagkakatawhan kining gitawag og katawhang Israel Brother? Na dili Reb, kundili sila man gani ang labing diutay niini. Atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 7 bersikulo 6 ngadto sa 7 nagaingon nini. Kay ikaw mao ang katawhan nga balaan alang kang Jehovah nga imong Dios.
Si hubang imong Dios nagpili kanimo aron nga mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang panag-iyahon, labi kay sa tanan nga mga katawhan nga ania sa ibabaw sa naong sayuta city. Si Jehova wala mahigugma kaninyo ni magpili kaninyo tungod kay kamo labing daghan kaysa tanang mga katawhan. Kay kamo mao ang labing diutay sa tanang mga katawhan. Kung mao, dili nga gipili sila tungod kay daghan. Kung dili sa pagkamatuod, gipili sila kay nakita sa Dios nga dili lugar sila daghan og kana ang nakita nato gamay ra sila busa ang pag-ila sa matud nga katawhan sa Dios dili ipanghambog nga daghan kay sa pagkatinuod daw labing diutay sila nga pagkakatawhan busa wala ipasikad nga sila daghan. Nakaron kung ang Israel mauman ang katawhan sa Dios badro, may giila pa ba ang Dios nga katawhan nga dili niya katawhan? Mag-ila pa baglaing katawhan ng Dios nga kung ang iyang katawhan mauman ang Israel? Ang tubag, Reverend, dili. Ang Israel ra gyud mo iyang giila. Kay mauman ang katawhan nga iyang gitukod o gipiliag dapit nga dili pagabalhinon. Ang prueba basahon ako sa Biblia nga may tatak SDA Bible dinhi sa Amos kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 2 mo kini nga atong mabasa. Pamatiya kining pulong nga gipamulong ni Jehova batok kaninyo o mga anak sa Israel. Batok sa tibuok nga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto nga nagaingon. Kamu lamang, referado sa Israel, ang akong giila sa tanang mga kabanayan sa yuta, busa pagaduawon ko kamo tungod sa tanan ninyong mga kasalanan. Busa kung magisgot di ay reverend sa pagkakatawan sa Dios sa unang panahon, dili daghan ang giilas Dios nga iyang katawhan o ngalan sa katawhan. Usa ra gyud diin sa unang panahon nga ang katawhan nga nangalagad kang Jehova maurag pud ang giila ni Jehova walay lain kadtong katawhan nga iyang gitukod nga mao ang Israel. Busa nakapakadaghang tao sa tibuok nga yuta, pero ang giila lang niyang katawan mao ang Israel. Busa obligado nga mosulod ang tao nining panahon na kung panahon kini kang Jehova magpasakop siya sa Israel, kay ang Israel mao lamang ang may katungod na ilahang pagsimba ang mga pakigsad ug ang pagkahinatag sa kasuguan ug ang pagkainanak. Kung ilontang anak sa Dios, naa ka, sakop ka sa Israel. Nakaron, kay ang Israel mao lang ang giila niya nga katawhan. Doon na ba'y Diyos sa tanang yuta nga gisgutan sa Biblia, Brad Arman? Wala lagi laing Dios gawas lamang sa Israel, Reverend. Dili mabasa But nato. ipasabot, Brad Arman, walay laing Diyos sa tanang yuta, ang may Diyos lang katong Israel lang. May Reverend. pasabot. Niya mabasa nato sa Biblia na may tatak Seventh-day Adventist Church sa ikaduhang hari kapitulo 5 ug siyang bersikulo 15 giingon. Og siya mibalik ngadto sa tao sa Dios, siya og ang tanan niyang kauban og miana og mitindog sa iyang atubangan og siya mingon. Aniya karon, ako nahibalo nga walay Dios sa tanang yuta gawas sa Israel. Kumao, siyang di alang tataman, wala daw Diyos sa tanang yuta. Walay Diyos sa tanang yuta. Hain man lang ang may Diyos sa tanang yuta, gawas lamang sa Israel. Di. Kung karong panahon na nakapakadaghang pagtulunan, pero kung kanang pagtulunan nga imong napilian, kung dili na mao, awala gi Dios ninyo niya na. Base din ni nining unang hugna sa panahong Israel nga katawhan sa Dios. Sila lang pud ang giila, ang Israel. Alangan na mag-ilhon tong dili katawhan, di ang katawhan gyud. Og ang Dios naa siya nagdios diha sa ang katawhan nga miila kanya kadto lamang Israel. Walay Dios sa tanang yuta gawas lamang sa Israel. Pero ang pangutana, kung katawhan ka sa Dios, Brother, itudlo ba gyud nimo sa imong mga anak pag-una o adto bahinon sa laing tao unahon nimo pagtudlo? Unang-una itudlo dinhi gyud sa kaugalingon nimong panimalay reb o pamilya. Okay. Ni atong pagapribahan
sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 4 ngadto sa 8 nagaingon ini. Matud pa dinhi, magpatalinghog ka o Israel. Si Jehova nga atong Dios mo'y usa lamang ka Jehova. 5. Og higugmaon mo si Jehova nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing og sa bug-os mong kalag og sa bug-os mong gahom. 6. Og kining mga pulonga nga gisugo ko niining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing. 7. Og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak og magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay ug sa magalakaw ikaw sa dalan ug sa imong paghigda ug sa imong pagbangon. 8. Og ihigot mo kini nga timaan sa imong kamot ug mamahimo kini nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata. So matinaw kita nato nga ang gipanungdan magpatalihog ka o Israel. O gipanungdan sa Dios sa sistema sa sentido nga mga pagpahanumdom nga siya ba nga atong Dios mo'y usa lamang ka Jehova. Unya tungod kay ang atong question kung pagtudlo ang hisgutan, itudlo ba o na ngadto sa laing tao o sa mga anak o sa pamilya ba? Ang tubag nabasa sa mga anak o pamilya nimo unahon. Kay gani man sa gibasa ni Brad Dever ang bersikulo 7 sa kapitulo 6 naghisgot nga og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak og magsulti ka maitungod dinhi sa magalingkod ikaw sa imong balay. Di pamilya ang giuna. Og sa magalakaw ikaw sa dalan, mo na nga Misyon. pagmisyon na, pag-preach na sa uban. Og sa magalakaw ikaw sa dalan, og sa imong paghigda, og sa imong pagbangon. Ato pa, kumuhigda ka, kumubangon ka, naa ang pagdumdum sa Dios nga, magampo man ta sa di pa matulog, magampo po ta human lugar sa pagkatulog. Inig kamata na. Inig kamata na lugar na to. Mo na ang balaod sa unang panahon. Mo nang pagtulog. Kay kung wala'y pagtudlo, Brad Arman, Brad Ronnie, Brad Dever, dili mahibalo ang tao, oy. Nga, maoday na ang atong alagaro nga Dios. Nga ang pagtudlo, mo nang pagpreach. Mo na ang pagwali. Pero ang pangutana, katubang pagwali nga Jehova, padayon ba to, Brad Ron? Kay kung padayon, anong naaman, napamay, ikaduang hugna nga panahon diha sa atong Ginoong Kristo. Di kung mao ka na, di padayon, wa na, di na mulutaw ang atong Ginoong Kristo. Punood ka na rin. Pero ang question, padayon ba ang pagtudlo sa ngalan ni Jehova o ang pagwali niya na? Ang tubag Reverend Dili, mismo ang Dios nga si Jehova nga mo ay gialagaran sa Israel nga siya mo'y nagtukod. Siya mo'y naghimo og tugon, gitawag og bagong tugon kini nga gi-address una sa iyang katawan nga Israel nga dili na itudlo o ipaila ang iyang ngalan. Ang prueba basahon na ko Reverend Dennis Biblia nga may tatak SDA Bible o Seventh-day Adventist Church sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 ikama na to pagbasa sa bersikulo 34 giingon. Aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Pusa ko sa pagbasa ang atong nasusi din ni Reverend Brad Arman ug Brad Dever nga naghimo ang Ginoo nga si Jehova og usa ka bag-ong tugon una og gipahibalo didto sa iyang katawan nga Israel. Unsa man kining bag-ong tugon nga iyang gihimo una nga gipahibalo didto sa iyang katawan nga Israel niya sa 34 nga bersikulo kapitulo 31 sa Jeremias. Og sila dili nagayon magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao og ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Bisag diha lang Reverend ang pagbasa matin-aw nato sa imong gipangutana ang unang pagpangalagad, pagsimba o pagwali gihimo sa katawan nga Israel nga ilang gialagaran, ilang gisimba o ilang giwali mao si Jehova. Dito ang panaghiusa nga pagabuhaton unya ang Israel mao ra pod nga giila sa tanang yuta nga naay Dios o unya ang Israel mao ra pod ang giila sa Dios
niabot ang panahon nga gihimo ang bagong tugon nga si Jehova mo'y naghimo nga kining pagmantala di ay sa iyang ngalan dili magpadayon, dili na itudlo o dili na ipaila. Oh, naklaro na to nga di na itudlo og di na ipaila. Na kung dili na, doon na nay musunod ani kay gi-cut off naman ang pagtudlo sa ngalan nga Jehova. Kinsa ba ang musunod sa mong tagna mga mahal namong tigpaminaw? Walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo nga giingon nga kauban niya. Pero kung giingon magkauban sa panahon sa Israel, wala ni itudlo kining kaubana. Iya nga kauban kay wa pa moabot ang panahon. Mao kini ang gitawag og magbalantay, puli na sa iyang dapit. Ay nang prueba sumala sa Biblia, brother. Ni atong pagbasahon reb sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church dinhi nato pagbasahon sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7, diin ang musunod ni Ginoong Jehova mao ang magbalantay sa karnero nga pagasamaran nga kauban na ni Ginoong Jehova. Atong pagbasahon nagaingon ini, pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karnero ug batok sa tawo nga akong kauban. Nagaingon si Jehova sa mga panon, samari ang magbalantay ug ang mga karnero managkatibulaag ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay. Busa matin-aw nga adunay kauban siya ba nga magbalantay, nga kanang magbalantay pagasamaran na og sa diha nga ang magbalantay masamaran, ang mga karnero daw magakatibulaag. Unya, kini bang tagna sa Zacarias 3:7 kay wala may ngalan, di man abilidad, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan nga kung magtagna ang Biblia, ibutang ang ngalan sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, Brother Armand. Gikutlo ba kining nakasulat sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, ang unod nini nga siya gid ay ang katumanan niya na, Brother Armand? Gikutlo gina sa atong Ginoong Hesukristo, Reverend. Niya ang puriba mabasa nato sa ang Biblia may tatak Seventh-day Adventist Church sa basahon sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 hangtod sa 31 gingon. Og sa nakaawit sila usa ka awit sila nangantod sa bungtod sa mga kulibo. Unya si Hesus miingon kanila, karong gabi una kamong tanan managpanibog tungod kanako kay naisulat kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay o magakatibulaag ang mga karniro sa panon. Oh, nakita nato nga gikutlo na sa atong Ginoong Jesucristo kay kung basahon mo gani kanang gitawag og Mateo, imong makita ang pagkutlo ana ni Jesucristo sa atong Ginoong Jesucristo sa katapusang word niya na nga managkatibulaag ang mga karnero sa panon na ay litra nga India. Kung tanahon nimo sa footnote ang in, makita nimo ang gitawag og Zacarias 3:7 to prove nga kang Kristo kana matuman. Pero kung balikan ta ang pagbasa sa Zacarias 3:7 sa ubang hubad sa Biblia, Brad Deber, giun sana kana pagkasulti kanang Zacarias 3:7. Ni atong pagkabasahon reb, matud pa dinhi sa kini nga Biblia, English Standard Version o ESV nga Biblia. Atong pagkabasahon dinhi reb sa Zechariah chapter 13 verse 7, ingon na niini ang nakapahayag, matud pa dinhi, The Shepherd Struck, so na title dinhi nga atong mabasa. Dayon dinhi sa ubos, matud pa dinhi, Awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me, declares the Lord of hosts. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered. I will turn my hand against the little ones. Nga kung sa Cebuano, gihampak ang magbalantay, mo kini ang title. Dayon dinhi sa ubos, pagmata o espada batok sa akong magbalantay, batok sa tawo nga nagbarog, sunod nako. Nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Patya ang magbalantay ug ang mga karnero magkatibulaag. Akong ibalik ang akong kamot batok sa mga gagmay. Busa matin-aw mga kaigsunan, mga nagasunod ining maong radio station, kamo nga nagapamati nga sa gibasa ni Bradeber matin-aw nga sa gibasa niya ang English Standard Version
sa Sikaraya chapter 13 verse 7 matinaw nga nagpahayag, awik usard against my shepherd, against the man who stands next to me. Di na klaro nga pagmatao espada batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagabarog, sunod ka nako. Di ang musunod sa kapanahunan sa atong Ginoong Jehova, mao ang panahon sa atong Ginoong Kristo. Di ni gawas ang ikaduhang hugna nga panahon. O kining atong Ginoong Kristo aduna sab siya titulo nga gitawag og bato sa pamag-ang sa tagna. Sama nga siuba giwali sa Deuteronomio 32:3-4 nga siuba adunay titulo nga gitawag og bato. Ang atong Ginoong Kristo sa tagna gitawag og bato sa pamag-ang, pero sa tagna wala diha ibutang ang ngalan. Hain kini mabasa, Brad Arman, sumala sa Biblia. Niya mabasa dato sa Biblia rib, sa ang Biblia may tatak 70 Adventist Church sa Isaias kapitulo 28 o sa iyang bersikulo 16 ingon sa nakasulat. Busa mao kini ang giingon ni Jehova. Aniya karon, gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato. Ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on. Kadtong too dili magadali. Busa na ay tagna nga siyo ba mismo nagbutang sa Sion. Og ang iyang gibutang gipaluna niya dito ang usa ka bililhong bato, ang bato sa pamag-ang. Pero nanay pabala nga kadtong mutuo dili magadali. Sa to pa dili pud magpahinayak kay sa kasunod unya niya ng bato sa pamag-ang dili ta makaabot na hinon diha kay naakarataman anang bato sa pamagang. Sa tagna pa lang naanay nakatugon. Pero kini gipadala ni Jehova dito sa Sion, nga ang Sion sa listan sa mga pulong nga Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nga ang pulong Sion gitawag kana og bungtod sa Jerusalem. Og ang ikaduha laing katawagan sa ngalan sang siyudad sa Jerusalem. Sa to pa ang Sion di ay ngalan ka na sa laing pagkatawag sa gitawag og Jerusalem, pwede Sion, maor na. Og bungtod o siyudad sa Jerusalem. Dito di ay kining bato sa pamag ang mudangat niya ng dapita. Naon say priba Brad Ronnie nga kining gibasa ni Brad Arman Rangkasaho ang Isaias kapitulo 28 bersikulo 16. Mao gyud na ang atong Ginoong Hesukristo sa katumanan. Ang priba Reverend nga ang tagna sa Isaias 28:16 batos pamag-ang mao gyud ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay ang iyang tinun-an nga mao si Pablo mao'y nagpahayag nga si Ginoong Hesukristo mao gyud ang ulang bato sa pamag-ang. Dinhi sa Biblia ang priba basahon nako sa may tatak nga Seventh Adventist Church nga Biblia sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20 mao ning atong mabasa. Kamo mga tinukod, ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis ug mga propeta, nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. O di ni gawas na ang ikadang hugna sa panahon mga kaigsunan, ang bato sa pamag-ang. Sa unang hugna nga panahon, ang bato nga mong siyuba mo'y giwali. Mo'y gipreach o mo'y ilang gisimba, gialagaran. Karon kay di-cut off naman, di na itulo ang ngalan niyo ba, nagpadala siya puli ang bato sa pamag-ang nga sunod na kaniya. Walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo, unsay iyang gitukod, Brother Man? Ni ato lang mabasa ang priba Reverend din sa ang Biblia may tatak 70 Adventist Church. Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, gingon sa nakapayag, og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kung mao ang gitukod ay sa atong Ginoong Hesukristo, gisultihan ni Kristo si Pedro nga tukuron ko ang akong iglesia. Karon, unsa ang ngalan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga puli kini siya sa atong Ginoong Jehova o ni Yahweh, Bradron. Tawag kini og Iglesia ni Cristo, Reverend, ug ang priba niini mabasa nato sa Biblia nga may tatak SDA Bible, Roma kapitulo 16 bersikulo 16.
Matud pa dinhi pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Busa iglesia ni Kristo ang tawag sa pagtulunan nga gitukod ni Kristo sa ikaduhang hugna nga panahon. Dili ka ng iglesia karon nga daghang nag-awat-awat niya na mga malamong tingpaminaw. Nagsulti kami nini sa original nga iglesia ni Kristo kadtong didto sa Jerusalem. Ha? Kay mao may description nga dito ipadala ang bato sa pamagang nga mao ang atong Jesucristo sa Sion nga laing katawagan sa Jerusalem o bungtod o siyudad sa Jerusalem. Nakaron, ang atong susihon garon kay nagtukod man si Kristo og iglesia. Sa iglesia ba gyud ang tao pod gitawag sumala sa Biblia, Brad Arman? Sumala sa Biblia, Reverend, diya gyud sa atong Ginoong Kristo tawagon ang Diha iglesia. sa iglesia. Sa Diha, ang kay si Kristo man ang nagtukod sa maong iglesia, hain ang prueba. niya sa ang Biblia may tatak 70 Adventist Church sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 15 gingon, og pahariya ang kalinaw ni Kristo diya sa inyong kasing-kasing. Nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatiod gipanagtawag diya sa maorang usak ka lawas. Kung mao matinaw nga ang gibasa sa Kolosas 3:15 matinaw nga og pahariya ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing. Nga ngadto sa mga kalinaw kamo sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maorang usa ka lawas. Sa usa ka lawas lang gyud gitawag ang tao sa panahon kang Kristo. Kisang ulo niya na brethren og unsa ka ng kahulugan sa lawas nga diha tawaga ang mga tao sa pagsugilon ni Apostol Pablo usa sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo. Ang lawas, Reverend, nga gipasabot nga diha gipanagtawag ang mga tao mao ang iglesia og ang ulo ni ining lawas nga maong iglesia mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ang prueba basahon nako dinhi sa SDA Bible nga Biblia dinhi sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18 gingon sa pagpahayag. Siya si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Oh, di sa ato pa ang lawas mao ang iglesia diha sila gitawag nga ang ulo niya na maong atong Ginoong Hesukristo. Na karon para matawag sila sa iglesia, di giwalihan nila. Di sa pagwali nila ang gidala nilang wali, Espiritu Santo ba nga sentro? Si Jehova ba ang ilang gihimong sentro nga ato nang nabasa gikat off na samtang naa na sa ikaduhang hugna nga panahon, Brother Deber? Na dili Ginoong Jehova ang ilang ginawali, dili pud Espiritu Santo ang ilang ginawali, kundi solamente lamang sa kapanahonan ni Ginoong Hesukristo nakasentro sila ni Ginoong Hesukristo reb. Ni atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28. Nagingon nini, gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago. Alang sa mga hintil, ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo, ang paglaom alang sa himaya. 28. Siya mao ang among ginasangyaw, pag-ingog siya di solamente usara mismo si Ginoong Hesukristo ang gipasabot. Matod pa dinhi, siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Oh, siya lang yun, si Kristo ang ilang gisangyaw para mapaatubang ang mga tao diha kang Kristo. Nganong si Kristo man yun ang ilang gisangyaw, brethren, nganong dili man Espiritu Santo, nganong dili pod Jehova. Ang rason niya na nganong si Kristo ra gyud mo ilang ginasangyaw, Reverend, kay kining ilang buluhaton mao kini ang sukod nga gibahin kanila sa Dios nga dili nila pwedeng lapason. Buti pasabot kay di man sila maglapas, di sila magwali Jehova, di pud sila magwali og Espiritu Santo. Okay, kung magwali sila Jehova, sama ra nga sila may balo nga gikat off na di ang pagtulo sa ngalan nga Jehova. Tinuod ko na, Reverend, og ang prueba basahon ako dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church Biblia dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13-14 giingon, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kundi sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. 14 kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala
ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Matinaw mga kahigalaan, mga kaigsunan o mga nagsunod ni ining maong radio station sa programa namo nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Nga giingon ni Apostol Pablo nga kami ang unang na nagpakaabot di kaninyo dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo. Sukod nila silang pagwali nga dili nila lapason, wali lang yun ng Jesucristo. Nganong ningon sila, kami ang unang na nagpakaabot. Tod kay nasayod sila nga nay magsunod, daghan ang modala sa ngalan ni Kristo, dili na sila original. Ug ang priba mahibaw-an na karon kung kini ang ikaduhang hugna nga panahon diha di ay tawagon diha sa kang Kristo nga iglesia. Ang pangutana, kini bang pagwali sa atong Ginoong Kristo mapadayon bradron nganong ato ning pangutana? Sanglit na kapakadagan sa nagkalain nga mga ngalan sa pagtulunan. Pero si Jesucristo lang yun ang ilang giwali. Ato na lang ihatag nga kutob sa nagwali o Jesucristo mo'y tinuod. Aron di ta maglibog mga kaigsunan, mga mahal nga nagsunod nining maong radio station. Pero ang pangutana, ang wali, bradron, sa wali nga Kristo, padayon ba to? Ang tubag Reverend Dili, kaganina sa tagna sa 28:16 na nakatugo na daan mahitungod sa tagna Sa batos. Isayas 28:16 sa tagna mahitungod sa batos pamagang ang katumanan si Kristo na may pasidaan Reverend nga kadtong mutuo dili magadili but ipasabot ining abot sa batos sa pamagang sa katumanan nga si Kristo tuuhan pero dili magpahinayak but ipasabot dili kay magpabilin lang diha sa kang Kristo nga pagpangalagad. Kay kining pagwali sa ngalan ni Kristo Reverend dili ni magpadayon kay dili pa hingpit og kini mawala. Kana ang wala nila mahibalo Pero kana Reverend mo tong asa ang puriba. Di ang puriba basahon ako maayong balita Biblia. Catholic edition hiligaynon kung inilunggo. Ari ko mobasa sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 giyon sa pagbayad. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Sa atong pinulungan mga kaigsunan, kay ang aton pagwali sang pulong sang Dios, nga giwali daw nila nga pulong sa Dios, hindi pa himpit, kay hiligay nun man, dili pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, nag-himpit po nga moabot, puli atong dili nila himpit. Ang di himpit magataliwan, atong pagwali sa pulong sa Dios. Unsa ba ang ilang pagwali sa pulong sa Dios nga mawala pa to kay pulihan pa brethren? Okay, si Pablo gyapon atong kuhag pahayag Reverend Dennis Biblia gyapon nga mayong balita Biblia Catholic edition. Hiligaynon dinhi ko mobasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios munang gingon ni Pablo ilang giwali pero dili hingpit ug mawala. Nagaabot kining pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Muning makita na sab ang ikatulong hugna nga panahon, mga mahal mong tigpaminaw. Sa diya nga ipagawas ang ikaduhang hugna nga panahon, dili na ipadayon ang pagtudlo sa ngalan ni Yahweh o Jehova. Nisunod ang atong Ginoong Kristo. Pag-abot nga naan ang atong Ginoong Kristo, aduna na po'y tugon nga mawala pa di ang wali sa atong Ginoong Kristo. Buti pa sabot, para nga adunay kasunod na po para sa pagpangalagad, diha na usab sa Espiritu Santo. Wa may laing sunod sa atong Ginoong Kristo nga puli. Mauman ang Espiritu Santo. Hayan ang priba Brad Arman. Nga ang puli sa atong Ginoong Kristo, maong Espiritu Santo. Niya to lang basahon diri sa ang Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 ug bersikulo 26 gingon. Apan kun magagikan nako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Bisag diya lang takutob, ang puli di ay sa kang Kristo, mao ang Espiritu Santo nga magdadasig, nga puli kanako. Siyempre, katong puli, kay mao to hingpit, mao na to ang iwali. Nabasa sa Biblia nga may tagna nga mga taong muwali sa Espiritu Santo nga kini, maong puli sa diyang mawala ng wali nga Kristo Bradever o kinsa din ang katumanan niya na? Ni Areb na agitag na diin mga tao nga magwali sa Espiritu Santo ug walay lain nga katumanan ni Inirib mao ang mga ministro sa PBCM atong pagkabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 2 nagaingon ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila
diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa mga kaigsunan og mga malamong tigpaminaw kana ang balang rason ngano nga ang PBCM ang wali mao na ang Espiritu Santo. Kay kini ang ikatulong hugna nga panahon para sa pagpangalagad nato nga diha na pod sa panahon sa wali na nga Espiritu Santo. Ug among gipanghinaot nga nasabtan ninyo ug tuod kay wala naman kitay oras among gipanghinaot nga sundan ninyo kami sa sunod na pod nga pagtuon nato sa ingon niini nga oras sa pagsunod ninyo nining maong sibihan. O kining inyong alagad, Evangelista Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sa ngalusab sa kauban nga mga ministro sumala sa atong nadungog dinhi nining maong sibihan. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab si Brother Arman ng kasawa. Sa ngalan sa pagtutudlo, Divine Master Tomas D. Inyo Senyo, kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami moingon, hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you.